Okay na guys, vlog mo Vlog sa. ka ba? Tukar ka ni. Oh. Tara, Ma'am Ude oh, busy kayo nga ni ka busy oh. Daghan kayo na customer na. Wala kayo busy kami galan to sa buwan. Oh. Ka Busy kasi mga pag picture sa iyang kwan. Ako rin busy. Ano po? Girgero. Busy kayo. Ma'am, miss. Ayati. Isa? Na, pahangin. Testing sa kwan. Testing sa electric fan. Kasi ano ba? Ilang subay na ito ang fan? Asa ito ba ito? Oh, GC murang na sweet. siya mo guys. Paningot pa kayo ko. Di ka ng mga Tiinita diri. Kaya katuro man dito sa tao, dito ra man sa Ano di ay? Kasi yung gingon. Katunggan lagi, asa dapita lang subayon daw to. Nagbara. Asa daw to da? Asa dito? Eh, daw mga pagapi kung ipang prepare nila ni kwan mamo. Na customer sa pool, asa na kang customer sa pool mo. Akong tapad, sino magpanipa? Tuwa sa litubin ko. Tuwa sa litubin. Yan, aton to okay? O ko baluan na mga inana. Ah, Si GC ra ba na si. Kaya naman yung trabaho good. Lagi o kabaluan na sa linya-linya. Sa dapit. Katuro man ang libawan ako nandito sa kuano, si TikTok pro. Gato mo kanila. Ang mga linya diyan na wala ko baluan na. Si ah. TikTok dito. Gato naman nila ko. Disgot sila sa tiktang kay pati nang kana, pati punuan na ang kwan. Ah, anto na ka na. Ang mga tuon sa namo guys. Video mo dito sa upo. So, babae ka ba? Eh. Duwa ni mo si TikTok tayo. Oh, Video mo, busy kayo mo. ito na mo. Kay akto may kwan. No. Iyop sa laloy. Tagap sa. Oh, Siya. dam. Mo man linya ako sa kanila. Kani ba? Mo man siya kani. Kani padulo dito. Pero, may kana padulo CR. Kani siya padulo CR. Kana siya. Selalu dia dengan motor. Nah, betul. Di na maro kani. Ada kamera. Tang ko, tang ko. Mo ni siya street Ito na mga sipitang. CR. Ang bato yang giikon busy diri mo to yung kulkob. Oh, padulo na dito ba? Kaya ang dito si lalong, ana mas lalong. Kana sa third floor, katingon niya sulod. Sulod. Ana to siya ana pero ang iyang kani sa lalim niya subos. Engineer Koliko. Slide ng taas. Ah, Mo pa yung giingon sulod. Pero ang sa ubos niya gikuan ni kanino to? Para na po ito dahil. kapilan ko to. Ikaw lagi ng pagkaon. Nakita yung ingon yung ulit to. Ada mana sipitang dia. Okay, may sipitang dia guys. Putlon tong linya dito, yan. Hindi sa lupaang nila PVC, direct lang yung squad. Sa ubos. Pwede naman to, kaya nga. Dito naman rin. Pag sa taas ba? Yan floor. Mura malinya ada pa anak. Mura pa na eh. Mo panugid na. Isang anak ang ngito ko. Ano sila sa sipitang guys. PVC na. Tanaw ba? Ila Kani siya. ko sa tititang kay puno na kuno ni ina ko mo agas dito. Itong panganas taas. Dili ka lagi mga Oh. Na engineer. Engineer Koliko Girgir. Ada dito. Dami pre. Baru sa YouTube pre. YouTube. Sip. Para mga kuan gorda sa U18. Gay tay. Yan diri ilang taon GC normal ra dito. Oh, guys, continue tayo guys. Normal ra. Go. Di ba yung yana ipapin nito na dito kan yana mo dito dagan. Diri yan yana. Ilugit ni yana niya. Diri man kami do ana na diri man kumpana niya. Oh. Lugito na, lugito no. Ate ang vlog. Anak, nakakulang pa na eh. Abot na dito, ito sa may tuunahan, tumoy, parang lupa, takas ka na. Pero try lang kanila bayana, basin diri lang sa kuwan. Ana, naan na siya.
Guys, kaya na ako yung customer. Kuha ko pool. Swimming pool, baligo-liguanan mga dagko ba. Mga bata. Saka ko diri guys. Ano naman kita nih. Paano ko ang i-order sa customer. Swimming pool. Busy pa sila dire? Busy pa? Ano yung pool, ma'am? Oh, tara. Sukli, piso. Na-resibo na sulod. 1,000 kwarta. Okay. Utanaw ko kuno siya. Ha? Utanaw. Tanaon. Oh, ipakita na. Kato mo na yung kuhan? 999. Round mo to iraw ya, round. Ikaw na siya round. Sanay round. Customer dress the boss. Hmm. Nay round ko on 549. 549. Oh, dalawa pakita. Oh, 599. Kita siya ni. 599 yang diingon na. Sige. Guys, naog na po ko guys. Swimming pool ba? Naog saka. Saka na oh. Grabe. Daming mga ano ito guys oh. Grabe, nagdaghan kami halin pool karon. Ha? Halin na namig pool daghan. Palingot na ko parang dumadami ng pawis ko ba. Oh. Maraming pawis. Oh. Yung kulik ko, ubos kulik ko. Oh. Kuya, Ah. maraming pawis eh. Mabinta mga pool ngayon, mabinta. Maraming bumibili. Mga ka-swimmer, bili na kayo mga ka-swimmer. Kasir mo. Kasira mo. Halinan na kan, halinan kayo kaning kan. Halin na mong pool, swimming pool ba? Kailangan pa ni. Tagko na. 1,799. Okay. Mura lang ka swimming pool na mo, mura lang. Agi. Oh. Asa ang kanong bilpin diri? Busy kayo kasama ko dito sa office. No? Busy kayo ma'am to. Okay. Dinner ba dai mong vlog? Oo. Continue na, continue ni. Tutor, continue. I-post ra nimo. Follow mo sa YouTube. Ano sa YouTube? Kaya sa mi YouTube eh. 23 ra minute 24. 23 ron. Doon. Hi. Mana mong ma'am. Among ma'am dire oh, pinakagwapa. Sila di ay sa niya. Okay na eh. Kung niya 1,000? O to na bayad na ma'am. Bayad na? Oh, bayad to. Kayo na lang. Stocks na dali ah. Okay. Oh. Sige tanong. Pero puting bisiyagi na mo. Marami kaming halin ng ang tawag dito. Pool. Pool. Live ka? Dili. Dili. Ano na siya kani? I-vlog ba dayo ako ni editor ulit ko. Okay. Kita din sa YouTube. Isa tong gustong mamalit. Ah, Na kana. may mga kinahanglan sa inyong balay, just contact us or you may call us at 255-1489 or text sa 0917-527-6638. Okay. That's it. Salamat ma'am. Salamat. Pwede sa mo contact sa among personal nga mga messenger. Pwede. Just Yan. add us si Oh. Russell Mission, Si Russell. si Ba, isa pa yung name? Pero, Si Jerry Manlokot, si Skiglo, and si Odell. Of course. Mura po siya. Bye. Dagang udel. Alpas! Siyempre. okay.